Abi ni mo Ta goy. sasing oy. Uy, na kay kong dahiliya goy. Uy, kay. Mo'y nagsintin taw siyang bana o sa kabit ni Dong Ramil. Mao ni ron. Ang problema, the problem is kung makagwanta ba ka na siya. Naog ako Na si Dong Ramil nagpalami-lami dito sa laing kiliran. Goy, ako'y nahimutan sa dapit ni Dahlia, di ko kagwanta eh. Mamotos ko. Ano rin magdugay mangyug kuno. Bitaw sing no. Uy, trabaho na ta uy. Di pahuway sa ko. Mauna kay giuna man nimo exercise iko tikasan gyud kay kagoy. Kasan gud. Ubitaw. Oh. Ay mamubok man day kulog. Na, mauna na ron. Ay panubo taon mo ha. Iyong manoy minggoy baya kapoy kay bukbo ninyo. Ay mo paggahi ha, di mo pre na tong amuhang naggahi lang. Muak ba yan na, goy? Hain ka man. I fell right through the Bintang day kagoy. Ay green thumb, puwag tudlo. Kinsa ka buang ang makaagwanta ana goy no? Ikaw asawa magsilbi sa bana ug sa iyang kabit. Na mo na ron. Now, luoy gitawon kay Dahlia. Ah, igoy, igoy. Niya pa ingon din si Ma'am Carmen. Naasing. Trabaho tayo. Ay, nabakol daya siya. Trabaho dahil doon dili. Uy. Oh, Minggoy. Ay ma'am. Maayo da. Good work. May Matay. manaymin no? Namubo ka sa kong mga orchid sa nawa, oh. Namuwak na siya. Ako pa. Mo na akong Wow. specialty ma'am. Kanang mga tanong kay green thumb gugo. Puwag ka mo. Mao ba? Alalala, koy. Puno nga na. Oh. Kuha ikong taxi nga to. Mag-taxi lang ko. Kay tingali gamito nila ni Ramil ang sakyanan. Wow, taxi. O, unsaon nga busy man gud ang ubang mga sakyanan to sa factory. Ah. Gamiton sa peddling. Sige, kuha ikong taxi. Magtawag kong taxi. Mm. Sige ma'am. O, asa man ka? Magtawag kong taxi. Asa magtawag? Asa man ka magtawag dito sa... Telepono ma'am. O, sa telepono. Ano magtelepono pa? Magkaato na ka sa gawas. Pagkatuloy. Para madali ita, kagadali ko. Ma'am, time pa. Ikaw may mo sakay taxi no? Oh. Ikaw na kay mo adto dito ma'am. Ikaw na lipat. Hanggaw Ay, bisnaw ay, ay. mo. Dali, dali na! Dali na! Di man, ikaw may mo sakay Ikaw na, ma'am. para Ikaw ma- na lang tawag og taxi dito. Kano? Kay ako kanang busy kay kung kamuubutan mong diya ba? Kamatikod ko ni mo Minggoy ha. Kinsa may amo natong duha? Ha? Tuman! Ikaw lagi ma'am. Ikay amo, ako'y unggoy dinhi. Ikay amo, ako'y kanang buy-buy. Minggoy, pagdali na sa kong gisugo ni mo ha. Dali ana ang taxi. Tuara dito. Ang taxi, baw. Sige ma'am. Ariglabit, sigurabit. Insigida, insimada, adto na ko. Ang mga tanong. Wow. Yati man ginag-ayong Minggoy, ma'am. Sir, dawaton ka ko, sir? Suwera na ito hangyo si Mr. Monticlar. Mr. Monteclar? Bart Monticlar. Dawaton tingali ka kay wapa man sana kakitag laing ipuli sa iyang nurse nga ni resign. Sir, basin og stricto na siya, sir. Maing tao si Mr. Monticlar. Tinod na, miss. Oh, sige, tara, mapadayo na ta. Good morning, sir. Good morning, gentlemen. Uy, di mo lagi mo kuyo, good morning. Di mo lagi mo lain kuyo kisa man eh. Si Judy na, sir. Judy? Amo na siyang gidadiri kay ningitan kag ipuli ni Rose. Wapang kakitag ipuli ni Rose. Niya. Amo siyang gidadiri kay nag-eskwela ni siyang nursing, sir, pero wa kauman kay tungos kalisod. Nga nangita ni siyang trabaho. Nasugatan mo na mo ni sa karsada niya, nadumula na mo sa amuskyanan. Unya?
mo nga mong gida sa ospital, pero ano yung kadawat noon kay amo nga gipa-check up. Maayo hinoon. Sir, nagkinahanglan baya yung kayo kong trabaho, sir, kung pwede. Mag-apply ka ako nimo. Wala yung problema iha. Kadit kaya? Ben, ikaw man ito drive sa kyanan, no? Sunod, no? Mag-drive ka ganit sa kyanan. Paghinay, ha? Ayaw pagpakusog. Kay bisang maghinay kag padagan sa kyanan, na makadisgrasya ka. Kaso lang gihapon na. Reckless driving ang imo, ana. Ha? Mao nga pagbantay, pagmatngon sa sunod nga higay mag-drive sa kyanan, ha? Iha, kining mahimo ba nga balik ka pag das resume nimo? Sir, wala na problema kay naanak ko yung resume. Mhm. Sorry kayo, kay murag informal kayo akong pagpang-apply. Aha. Andam de ha? Murag kag sundaw de ini, andam daan. Sir, Be, tanaw no ha? Judy Marie Apilio? yes, sir. Full name nimo? Mm-mm. Sir, dawatan taong ko, bi. Nakinanglan yung kayo kong trabaho, sir. Ihawa ka ba mahibaw nga kining mga tao nga naghatod nimo dinhi sa bahay? Mm. Mga bagsik kini sila, mga detective di sila. Oh, unsa good day, sir. Salamat kayo ninyo, sir, ha, sir. Okay, sige mong gihangyo nako. Dawat ka na. You're hired. Uy, thank you, sir. Sir Norbert, Sir Ben, thank you kayo. Nalagyan ko yung trabaho. Kadita. Rose naman. Rencio, may kinaka diha dali ko. Nako isugo nimo palihog. Dali. Rencio, kini Laila si Judy. Si Rencio. Palihog no, ihatod ni sa kwarto ba nga giukupahan ni Rosie kaniya to, ha? Ha? Ihatod palihog ka, Judy? Sige, nakaw. Sige, Sige, Judy. salamat kayo, sir. Uban ni Sir. Rencio, sige. Sige, nakaw. Sige na Rencio, ihatod siya, uban ni. Na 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 na. Di pa yata ang Judy. The smell of your skin. Norbert. lingers Binor, on likod. me now. Likod mo, likod. Sige, sir. Okay, relax. Back to your hometown. I need some shelter of my own protection, baby. Lah, unsa man ka? Nagbalisa mo ka? Tinuod yun adong. Lain kaya akong gibati. Kubam kaya akong lughan. Sukad lang nila sa paglakaw ni Leo kaganina. Gituman ni Bailey ang mong gusto. Mauman gani. Pero, wa ko makasabot na ako do. Lain kaya gibati na ako sa akong dughan. Gikulbaan gyud ko. Nagunahon na tingali kag dili maayo lula. Ayo lang gud paghunahon og daotan. Ay, wa man dong. Ay, kuan man gud eh. Lain na gyud ang kakulbang akong gibati. Nay, oo. Ika para gud dong. Lain gyud kaayo. Kung nakatoltol pa ko lula kung asa to siya. Mawapas gid ko. Mawala na yung kakulba. Sagdi lang dong. Iinom ko lang nig tubig. Maayo na tingali ni. Sige lang. Kuha og tubig. Saan akong gibati? Ay, wa ko makasabot. Lain lang yun. Lain yun ang kubas ako. Kaganina pa din. Ano nang balikahan ni? Mao ba? Guard! Guard, tama! Sumid no nga. Ay, kawatan ka na kasan! Guard! Guard! Dali! Loon sa mga ron. Hello? Hello, Chip! Di
ikaw ka na kasuod, gihod ako! Yan na lagi turon lula. Ay laga pala ka. Maunggi kulbaan ka kay nag-un naman ang imong dawtang hunahuna. Nilautan bitaw ang niya sa akong nahuna dong eh. Dahil na. Oh, sir, pwede ka mangungiyo, sir. Sa akong lula, sir ba? Wala to sa gibawa sa akong tapo karon. Pwede unta sir nga tunay papaybaw nila. Payaw na unta, sir. Nahibaw namin sa mga address. Kung gano'n na namin isugo dito, anong papaybaw. Tana, balik mo natin kasi mo silda. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghando mo maoy giantos ko